Yo, may buntag mga ga, another day, another life, another blessing na ano karon. November 4, day 3 sa itong pagkarakitero, no? So medyo murag malita kay si Gaga gikan pa rin nag-deliver og pintos niya. Kan, kanang ligo pa siya. Patang silang balay. So padung na yung mga no? Sa ilang kan, sa akong project area. Iya kay kono, pulo murag kan murag bangun sorte eh. Pulo kay init. So Teng. Okay kayo. Ari sa may. So nade pakal si mga ga. Oo. Dirat tag makaya dito ron kay nay kaon nito. Late gamay mga bata eh. Gamay ra. Asotso kape naman. Asotso cheese bro. Sana may diri mga gano nya. Sana manog naong ide. Bunguton kay ko do. Dong yung mga ga kay na sila sa pangano do. Murang ni sila ko ano. Mag-publishing daan. Muna mo ano. Basta kay nay kaon diri muna siya. Basta nay kaon importante muna. Atak mi dito kay gutom ko na ba panay pamahaway. Lamaga, di ko na ngay balibaran kay kanon gid ni nila. Sir, buntag sir. Ning nga nagkaon ang manager diri mga gano, dara. Sir, dunga og kaon mo sir. Amat. Dini Ibrahim nang mayon oy. Do tagadadlaw na eh. Do tay ti Marje. Kadadlaw ta buhos dia. Oh, kadadlaw. Kuan ba? Maintenance sa mga sakit-kagid ba? Oh, ni siya. Ay ayo sama do. Saan ibalin do? Ha? Saan ibalin? Atbang. Bang? Atbang na ibalin dai. Para kuan ani, para buhos ani. Buhos ni atbang ni. Saan ibalin atbang? Dua. Ini kan? Ang kuan na ko na nini. Daga. Kuwang ni gamay bro. Gamay lagi ni kuwang. Sakto-sakto ra. Do. Taligo na eh. Ito ang mga gaw. Smash ba? Narang nga. Busan na ang kuan haligi. Duha ka ligi na busan. Karon. Balik na sa mi og kanang masa. Ako kay tabar ako kan. Video. Gaga. Motor break sa mga ga. Ay, tubig target lock. Motor break eh. Oh, kabaw. Back to work mga ga. Akot mo yung graba. Nagagmay para sa kuan haligi na ni. Tara. Magbuhos mo sa haligi. Paabot mi sa among kuan tara. Among master. Spasin na nda pala. Sud largo. May pwede na sud largo ga. So, trabaho sa mga mga ga. Hindi na tabi nga batuan.
Dagyan mo tamingas bato kayo. Relax taga may mga ga bago ito magkaon no. So kaon sa ito mga kuan. Tambal sa bugas. So, relax na yung mga ga kay ikahuman buhos sa bulo niya. Lagi manukol mga tao ba? Kasi si kaya. Pero 2 ka oras agar 5 ka lito, kilapan la. Kuha naman ay jeep lang nga kuan. Uy, hello na oy. Uy. Uy, ba. Launa na. Silpon. Silpon duty na. Uy. Football na eh. No. Sabang ramo mo do. Para saya. Alam na mga ga. Back to basic na yung mga ga. Tara. Oh. Bunal asad, bunal. Ha? Ilang ko. Pasiro. Ha? Lima naman din. Good. Alis ka bata. Patlan! Saan naman? Gaga! Tingog ka. Nga. Nagkaano nga, humol sa kahoy para sa ko ano? Para atop ni gano? Para atop ay para mulig-on yung mayong kahoy na humol mas dagat mga ga. Ano siya? Problema ni ikaw ugma. Ang pagkuha na po. Kaya mubugat ni siya. Pero ang katong problema ugma na to problemahon kay ugma pa man to siya. Karon lang sa atong problema nga problemahon na to mo atong nga problemahon ron. 1, 2, 3, 4, 5, 3, buya na. 1, 2. Ha? Ba. 1, 2. Saan naman? Kanay sakto? May counting ba? Mura nagkuan ba? Practice og sayo ba? Manami dito sa kuan ga. Kahoy dire na pud me. Dire na pud me sa among kuan dire do. Among kuan trabaho na pud do. Hakot sa mig kuan. Kanang paano do? Bas de. So magsaking on tami nya, wa may sako. Sa tawo na do. Baldiing. Oh, may sako. Saking manong sako. Di kan eh. Baldiing. Additional trabaho mga ga. Na. Magpile sa dito mga ga. Pile na ni Gaga Jason dira kanang kon. Luyo. So, taban sa hakot sa lublak no. Tapos ang adlaw mga ga. Doon may kuan. Pole nya. Kaon sa may kuan, munggo bread. Ada munggo bread eh. Nah. Koko may pandi koko lagi ako. Awasod. Koko munggo. Koko. Pandi koko. Bago na bago nga cutter. Kung magdigid man dayon na mo lamo mga gano kay yung labang panahon. Nagkuan na. Taligsik. Guro eh. Ha? Siguro. Oo. Kaya mga ako sabi. So, naulin ako sa Mumbalay mga gano. Bagoro ko na maglungag. Abot ko lang mama nga muli kay magdungan ng taon. So, wala na dayon na mong lamaw ni Doji Boy kay wala mo laban ng panahon. Gauwan. So, basin puhon-puhon or sunod mga adlaw. Matuman na to ang among plano nga maglamaw, no? So, before ko nitapuson mga gano, nalang may gusto i-share sa inyo, no? Nga na-realize na ko, no? Nga, if ang imo kani pangitag kwarta or source of income mga gano or imong trabaho kay kuan ka siya no physically involved kay siya no nga trabaho ara nimo ma-feel mga ga o kuan mo no ma-realize nimo nga biso jud kayo mangitag kwarta mga ga di siya ngun na kasayo no ara nimo makuan nga dapat patun-an bigyan nimo siya singot una nga siya mahimong kwarta mga ga pero
okay ra siya mga ga. At least naka-experience na og na klase nga trabaho no. Mas hindi ay puhon-puhon magamit na siya nga klase nga trabaho mga ga no. So at least pod na kuan tuman na to tong kuan diri sa balay nga bisag tambay ta. Dito siya dili kita palamunin no. So kuan ta tambay with an extra income mga ga no. So ato siyang tapuson mga ga kay mag-edit pa ko na akong vlog no nya. Maluoy ta mo skuha. Nawat ko nga dili mo mapulaan mga ga. Nawat ko nga nalingaw mo sa gibuhat ira no. So nawat ko nga di mo malimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel no. That's all for today. Anay out. Bye-bye.